yan usog na. It's been a long time na wala dito nakikita sa inyo. Sa buwan, it's been a long time to na wala pa pa-share sa program sa Ginoo. So, actually, karon nga gabion, salamat po sa opportunity na makatag ng class sa ako karon nga gabion nga ma-share sa iyang tulong. I do believe that once nga share mo ang tulong sa Ginoo, nagi mga utang na kanang angay nga kahit ikapahimaya sa Ginoo sa inyong ginagawa. Amen ba? Amen. Amen. So, basta share ganit sa pulong sa Ginoo, dito ka duha na kay grasya man na ni brother Elmer. Amen. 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 Okay. Kung share day karon sa ako lang yung kanang devotional, no? Kuwan mo dito, meditate mo kung kuwan mo lisod di kayo kanang na may mga detalye nga kuwan Word of God yapon ba lisod kayo siya nga nangihan ay bitaw ka nang nata sa trabaho dili ang ka-focus. So, pasalamat ko sa Ginoo nga nagi-paabot niya ako nga ulong karon nga adlaw ganang buntag. Isa po siya sa rason kay wala dito ka magdahog na kasi ko karon nga pagdahig. So kuan lagi ka ng grasya lagi sa Ginoo nga nagi siya pulong ang hatag karon nga adlaw sa tuwa. So di na ko maglangan dirita sa Lucas 11 versikulo 34. Ingon diri ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang tibuok mong lawas. Kusa pagbantay ang kahayag nga naa kanimo dili kangit-ngit. Kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini anaa sa kangit-ngit. Kini mulukop gayod sa kasanag sama nga ang usa ka suga nagdan-ag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. So, Lucas 11:34 paingon sa 36. So diri gi paabot sa pulong sa Ginoo no ang emphasize diri kung as pareha sa ato isip usa ka amahan no isip usa ka amahan sa atong pamilya no sa akong nasabtan diri unsa man ka nga kahayag unsa ka nga kahayag nga isip usa ka ginikanan para nga mahatag nimo sa imong mga anak, sa imong tibuok pamilya, no? Ingon ka diri, ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. So, kung ato siyang imagine ang kung sa ato lang kaugalingon, ang mata importante jud kay sa tuwa, di ba? Amen ba? Yung katana, no? Kay kanang grabe gid kapait siguro o ang imong kinabuhi og ngit-ngit bitaw tanan imong pananaw, imagine gani upiyong ka, no? Pertiging isura. So dili ba gi-emphasize kung unsa ka nga kahayag nga unsa ka nga kahayag sa mga tao nga nakapalibot sa imo, dili lang sa imong tibuok pamilya, dili unsa ka nga kahayag sa imong kinabuhi kung asa ka dalon sa Ginoo, no? Kung ang mga butang nga ang angay nga kanang
mapahimutan sa Ginoo, no? Mapahimutan niya nga kanang si tawag ka na kanang madaig ka sa tao nga nakakita sa imuha, no? Nana ba? Kay kay ingon diri busa pagbantay nga ang kahayag nga anaa kanimo dili mahimong kangitngit, no? Dili mahimong kangitngit kay sako pang giingon pertiging lisura kung ang imong mahatag kangitngit, di ba? Wala gi kay makita or ang imo siyang imaginon bitaw sa diyang opiyong ka, imagina gani murag lisod gid kay ang kinabuhi, no? Lisod kayo, so dili ta man tinguha ana nga maunay mahatag nato sa atong kinabuhi. So i-emphasize diri unsa ka nga kahayag sa imong kinabuhi as kanang nangalagad sa Ginoo nga mahatag nimo sa uban, either sa imong pamilya, no? Sa imong kuan karon sa imong pagalingon, ikaw naman mismo na kahibalo kung unsa ka nga kahayag, kung unsa ang imong pagdala sa imong kinabuhi, kung nabuhat ba nimo nga makaingon ka sa imong kinabuhi nga hayag ko kay nakita sa akong pamilya, nakita sa mga tao na kabalibot sa ako nga inani ko, no? Inana ba nga kanang pa kanang makakita ta og kanang hayag lami kay sa paminaw na, di ba? Layo kay itong mga panglantaw ng inana ba? So I do believe nga kanang kita po sama sa ato sa atong kaugalingon kung makahatag tag kahayag sa tibuok nato nga kaugalingon sa asa man ta dalon, asa man ta paingon, kung makahimo ta ana. So kung atong imaginon nimo ang kahayag nga gihatag sa Ginoo sa ato, inana kahayag ang imong lantawon kung ikaw mahimo ka og kanang kahayag sa imong kinabuhi bitaw nga ang imo rang gikuan sa imong kinabuhi nga ang tao nga nakakita or mga bisag pa man nga tao nakapalibot kanimo na makaingon gid sa imo nga kanang kuan kanang makaingon gid nga nagay si tawag na makitaan bitaw ka sa tao nga kanang naagid ang kanang pagkuan bitaw pagdala nimo sa imong pagalingon nga kanang maingganyo bitaw sila o kanang dili nimo sila dalon nga madala sila sa example lang, madala sila sa kahilayon nga mga butang nga dili kapahimot sa Ginoo, kung dili makita nila sa imong kaugalingon nga wala kay laing giday wala kay laing giday gisaligan kung dili ang Ginoo lamang, no? Ihana ba kung ipasayas mo ang imong kinabuhi kung unsa ka nga kahayag nga makita sa mga tao sa imo. Okay, gingon pa diri sa kwan sa verse 33, walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan, ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makita ang mga tao sa kahayag ining sulod nila. So mingon ta og kahayag kana kay once nga kahayag ang purpose gid ana niya nga makita nimo, na kay makita. Gingon diri walay magdagkot og kanang suga nga kanang taguan ra dito sa ilalom, kanang walay mo gawas nga kahayag, di ba? So isip sa tuwa pod mga Kristohanan, dili lang pud ta nga ingon nga idubilig makita man gitanan nagtuon o nagtuo gid sa pulong sa Ginoo, no? Encourage lang sa matag usa nga
gamito nato kung unsa nga pamaagi nga ang atong nahibal-an bin the word of God, ibig sa mga itudlo, mga maayo nga mga butang nga isok sa Ginoo sa ato no, I do believe makabalo man kita ang unsa nga mga butang nga angay nga mapahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen ba? So magkuanta kanang mahimutang sa tawag ana, mahimutang nga kanang mo-shine bitaw ta. Shine ta sa kumbaga Mudanag. o mudanag ta nga mahimutang kahayag sa tanan, no? Kung asa man ta dalon nga dapit. So ana lang encourage lang nako sa matag usa. So I believe nga nasayod man kita kung sa kabalaan ang pulong sa Ginoo, no? I do believe nga kita nagtuon man kita sa pulong sa Ginoo. Mahibalo ta kung unsa ang mga kabubuton nga angay buhaton nga makapahimuot sa Ginoo. So encourage lang nako nga kanang mo-take ta ana nga mga opportunity bitaw. Binasa man ta dalon asa ta nga dapit. So i-apply na to sa atong kinabuhi, no? I-apply na to sa atong kinabuhi nga mahimutang kahayag, no? Mahimutang kahayag sa mga tao nga nakapalibot sa ato. Either sa atong pamilya, mo pinaka-common sa atong pamilya nga makita ta sa atong mga anak, no? Makita ta sa atong mga anak kung paunsa nato sila paunsa nato sila gidala, paunsa ta nga nahimo nga amahan sa ilaha nga atong mga anak, di ba? So ana lang mga remind lang nako nga ana lang even man ta dalon ta padulong ipakita nato kung unsa atong pag-alagan pag-ila diha sa Diyos. Amen. Amen. So ana lang siguro o ibasa lang kay Albert. Yo. Lagi na mo na sunod. Forward man ka. Ikaw, wala nakasagang ko. Ano, may galag mo si